Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Stowe Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Stowe Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o gamayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 12 niining bulan sa Abril. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Stowe Jim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, gibag-o mo ako Ginoo. Ato ako sa masakahoy'ng baliko, dili tulit tatlungon kayo. Kani ato ako makasasala o bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Sama sa kahoy'ng baliko, dili tulit batlungon kayo. Kani ato ako makasasala o pulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, O Diyos, giluwas ako aron mahibalik kanimo.
apang sagugma mo, O Dios, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Gibag-o mo ako, Ginoo. Nindot kaayo ang mensahe sa maong awit. O karon tugutin na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog ala na usab nining ato mensahe. Kun bala nung pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 18, versikulo 10 hantod na sa versikulo 14, giingon din eh. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo ngang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan dito sa langit. Kay mianhi ang anak sa tao aron pagluwas sa nawala. Sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tao kon kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib dito sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini. Mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniruha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi, ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong niining takna o kinigiuluhan ang sambingay may tungod sa karniro nga nawala. Mag-ampo ta o manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pag-ampo. Ulangit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ano sab kami nining taknaa sa sayo nga kabuntagon. Amo na sab kang gipasidunggan o among gipasalamatan nining lain no sab nga adlaw nga imong gipasinati kanamong tanan. O Dios, ani ano sab kami karon nagtuon og namalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Mateo. Ablihin na usab karon ang amo makasing-kasing andama kini nga mahimong kapugsan nining amo mapulong aron nga kanunay kaming tanan padayon nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Ginoon Dios panalangin ni kini nga among mensahe ug dihugi akong imong alagad nga magpaambit niini kay wala koy mahimo o Dios kung wala ka. Ug akong giampo nga ikaw o Dios magapanalangin sa tanang makatawhan nga naminaw karon. Labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga mitabang niining buluhatuna sa salapianon nga bahin, panalangin ni usab kadto makatauhan nga kanunay nagatabang sa ilang mapag-ampo alang kanako og alang niining buluhatuna. Panalangin ni ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sa ilang mateknisyan. Ug panalangin ni ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan, labi na ni ato nagawali sa imong pulong sa tanang dapit. Ug pasayloa kami o Dios sa among makasalanan. Amahan, dalaygon ka, walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang ato minsay karong makigsuonan, kinigiuluhan ang sambingay may tungod sa karniro nga nawala. Mga igsuon kitang mga tao, espesyal kaayo at tubangan sa Dios. Bisan pa ang gagmay nga mga bata. Mao ka nang ang ato mga anak, samtang sila gagmay pa, mas maayo nga sila atong tudluan sa pulong sa Ginoo. Aron nga tungod niini sila magtubo nga may pagtuo ngadto sa Dios ug sila usab magapangalagad sa Dios nga tinud-anay sa ilang kinabuhi samtang kita nagpaabot sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoo. Tungod kay kun ama kabataan magiyahan sa pulong sa Dios, kanunay kana nilang mahinumduman ug sa ilang pagdako ang mga maayong buhat mao kanunay ang ilang mahimo tungod kay ang ilang kasing-kasing ug hunahuna napugsan man sa pulong sa Dios. Naanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 10 hantod na sa versikulo 14 matod pa. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsoon dinhi sa versikulo 10 gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo nga angay nga ang mga tao magamatngon gayod nga dili kita magtamay ngadto sa gagmayng mga bata, labi na sa mga bata nga mga sinalikway o sa mga batang kabos. Dili nato sila tamayon
tungod sa ilang kahimtang. Mas maayo pa nga atong hatagan og pagtagad ang gagmay mga bata kay matod pa sa Ginoo. Ang tagsa-tagsa kagagmay mga bata, adunay mga anghel nga nagabantay kanila ug ang ilang mga anghel atoa kanunay atubangan sa trono sa Dios dito sa langit. Matod pa kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atoa kanunay sa tubangan sa akong amahan dito sa langit. Niining bahina mga igsoon ato na sayran nga adunay mga anghel nga magabantay sa usa ka bata. O kon gikan sa atong pagkabata hangtod sa atong pagkahamtong kita nagabinuotan, kita nagapangalagad sa Dios nga tinud-anay nan amaong anghel padayon nga mag-uban og magapanalipod sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Nang pangutana ngano man nga nagkinanglan man og anghel ang mga bata tungod kay ang mga bata mga igsoon lihok kaayo og dili pa ensakto ang ilang panimuot, mao kana nga magpataka lang sila lakaw, magpatakag dagan bisan pag naa sa karsada, dili mahadlok ang bata nga mulakaw sa tunga sa karsada tungod kay inosente pa man ang iyang panghunahuna. Tungod niini ang mga bata nagkinanglan og magbalantay kanila og ang gisugo sa Dios nga magbantay alang sa gagmayng mga bata mao ang iyang mga anghel og kana nga mao mga anghel anaa atubangan sa trono sa Dios dito sa langit matod pa ni Ginoong Hesukristo. Nang pangutana makahimo ba dai pagbantay ang anghel sa Ginoo kun siya tuwa sa trono sa Dios sa langit unya ang bata ni ara sa kalibutan. Ang tubag mga igsoon mao nga ang anghel sa Dios makahimo sa pagpanalipod pagbantay sa usa ka bata bisan siya tuara atubangan sa trono sa Dios dito sa langit tungod kay ang Dios mga igsoon gamhanan sa ngatanan. Diha kaniya walay lisod walay imposible mao kana nga kun ikaw bantayan sa anghel sa Ginoo nanluwas kayod sa kakuyaw ang kinabuhi sa mga tao o bisan pa sa kabata. Natungod niini mga igsoon kay ang mga bata aduna may mga anghel nga nagabantay kanila mas maayo nga dili kita mutamay sa mga kabataan. Kung maayo ta mutagad sa anak sa mga dato nga mga bata kinanglan nga maayo usab ta mutagad sa mga anak sumakabos nga mga bata. O kung ingon niini ang atong pagabuhaton mga igsoon nga dili kita mutamay sa mga bata kundili mutabang kita kanila nan sama kana nga kita mituman sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. O kung kita magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios matod pa sa atong Ginoong Hesukristo sa Mateo 6:33 og ang tanang mga butang igadugang sa diya nga una sa tanan imong unahon ang Dios dayon imong kinabuhion ang iyang kabubuton ang tanang mga butang igadugang. Busa kay kabubuton man sa Ginoon Dios nga dili kita mutamay sa mga bata, busa ato kining i-apply mga igsoon sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi og dili lang ang mga bata may atong hatagan sa maayong pagtagad kundili ang tanan nga atong isigkatawo. Padayon ta sa bersikulo 11 matod pa, kay mianhi ang anak sa tao aron pagluwas sa nawala sa inyong hunahuna unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa kagatos ka karnero. Pa sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa kagatos ka karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga manibsib dito sa bungtod og mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Dinhi sa versikulo 11 gisgutan nga si Ginoong Hesukristo nga nahimong anak sa tawo nga mao ang bugtong anak sa Dios. Mianhi siya sa kalibutan aron sa pagluwas ni atong mga nawala. Ang nawala mga isoon, sambingay kini og nagapasabot kini ni atong mga tao nga nakasala ni atong makatauhan din nahilayo ngadto sa Dios. Og kani atong mga isoon ingon ni ana kita nga kita kani atong nawala apan sa diha nga kita nakadungog sa mga pagtulunan sa Ginoo sama kana nga kita nakaplagan, kita nakitaan og tungod ni ana ang atong kinabuhi nakaangkon nining gitawag kasiguruhan o kaluwasan sa atong kalag. O dinhi sa versikulo 12 giskutan nga kun ang usa ka tawo nga dunay usa ka gatos ka karnero unya ang usa niya ka karnero kini mawala iya gyung pangitaon ang usa og iyang biyaan ang kasiyaman og siyam o 99 ka mga karnero. Tungod kay kun ang imong usa ka gatos ka karnero makuhaan kinig usa dili na siya kumplito nga usa ka gatos. Mao kana nga importante gayod ang usa nga nawala.
Ingon ni ana usab kita mga igsoon atubangan sa Dios nga kitang tanan espesyal bililhon ta atubangan sa Ginoo og di siya gusto nga dunay usa kanato nga mawala bisan pa sa gagmayng mga bata. Mao kana nga gusto sa Ginoo nga kitang mga tao muhatag sa atong pagtagad sa ato isikatao bisan pa sa gagmayng mga bata. Kaya atubangan sa Dios mga igsoon bililhon kaayo ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Bata man siya hamtong o kahatigulang, lalaki man siya o babay, espesyal kita atubangan sa Dios, bililhon ta atubangan sa Dios og di siya gusto nga dunay mawala, mao kana nga gusto niya nga kitantanan makadungog kanunay sa pulong sa Dios aron nga tungod nini magpabilin kita diha sa atong pagpangalagad sa Dios nga tinud-anay gayud uban sa atong pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton. Padayon ta sa versikulo 13 matod pa, sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karniruha kaysa kasiya magsiyam nga wala mawala. Dinhi mga igsoon sa versikulo 13 gisgutan nga sa diha nga makit-an na ang usa ka karnero nga nawala nan malipay gayod ang tag-iya niini tungod kay makumpleto naman unya ang gidaghanon sa iya nga mga karnero. Ingon ni ana usab kitang mga tao mga igsoon, malipay ang atong Ginoon Dios nga kita makaplagan, malipay ang Ginoon Dios nga kita mangalagad. Mao kana hinungdan nga bisag asang dapita dunay gyud nagwali sa pulong sa Dios tungod kay gusto ang Ginoo nga pangitaon gayod kadtong mga nangawala. Kay kun pasagdahan ra ang nangawala mga igsoon, ang resulta mag-anam og kagamay ang mga karnero. Ingon ni ana usab mga igsoon sa atong kahimtang diha sa atong pagpangalagad sa Dios. Nga kun kita mataw pasagdahan ra nga walay mawali kanato, walay mo paambit sa pulong sa Dios, nan ang makatauhan mahiadto gayod sa kasalanan, mahiadto gayod sa mga bisyo, labi na ang gagmayng mga bata kay sila nagkinanglan man og giya sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Tanawa kadtong mga bata mga igsoon nga walay giya sa ilang maginikanan. Ang ilang kinabuhi tuwa sa dalan nga dili maayo. Pero ang makabataan nga magiyahan sa pulong sa Dios, ang ilang kinabuhi naglakaw gyud kanunay sa pagkamatarong sa Dios. Padayon ta sa versikulo 14 matod pa, sa maong nga pagkaagi, ang inyong amahan nga tuwa sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Dinhi sa versikulo 14 mga igsoon, gisaysay ni Ginoo Kristo kun unsa ka bililhon ang kinabuhi sa tao. Tungod kay dili man gusto ang atong Ginoon Dios nga dunay usa nga mawala bisan pa ang gagmayng mga bata, mao kana nga samtang ang usa ka tao bata pa, mas maayo nga siya dili tudluan sa mga dinautan, kun dili mas maayo nga ang bata tudluan gyud sa tinarong. Kay dili gusto ang Dios nga ang tao samtang bata pa nga siya mawala na diha sa pagpangalagad sa Dios. Gusto sa atong Ginoon Dios mga igsoon nga kita dool kanunay diha sa presensya sa Ginoo. Nampangutan na unsa man ay ang resulta o unsa may dangatan ni atong mawala. Ang resulta ni atong mga karnero nga mawala mga isoon, mao nga mahulog sila sa gahong o mamatay. Nagapasabot kini nga ang tao nga mawala diha sa pagpangalagad sa Dios, mahulog siya dito sa linawng kalayo o siya masilutan sa imperno. O dili gusto ang Ginoon Dios mga isoon, nga kitang mga tao silutan dito sa kalayo sa imperno. Tungod kay ang imperno mga igsoon, giandam lamang kini sa Dios alang sa yawa ug sa iya mga anghel nga mao ang mga demonyo. Pero kung ang tao magpatintal o magpalingla sa yawa, apil ang tao nga iitsa sa kalayo sa imperno ug dito siya silaban ug dito mag-antos siya sa wala na unyay katapusan. Mao nay dili gusto sa Dios mga igsoon nga atong maangkon. Mao kana nga dili gusto ang atong Ginoon Dios mga igsoon nga dunay mawala, kun dili gusto niya nga kita kanunay naa sa iyang presensya nga padayon ta nga magapangalagad kaniya. Na kay dili man gusto sa Dios mga igsoon nga kita mahimulag kaniya, o dili man siya gusto nga kita mawala sa atong pagpangalagad, nagapasabot kana nga siya dako kay gugma alang kanato og espesyal gayod ang atong kinabuhi alang sa Dios. Ngani tungod sa dakong gugma sa Dios kanatong mga tao mga igsoon, iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoo Kristo aron nga siya ilansang sa krus
aron nga pinaagi sa mong kamatayon sa Ginoo, mabayran niya ang atong mga kasalanan ug aron nga kita maluwas sa diha nga kita maghinulsol sa atong mga kasalanan. Matod pa sa Juan 3:16, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton Hinoon sa kinabuhing dayon. Kini nga mong bersikulo mga igsoon nagasaysay sa dako nga gugma sa Dios. Kanato nga mga tao nga tungod sa iyang dakong gugma mao kana nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Ug matod pa sa Mateo 18:11, kay mianhi ang anak sa tao aron pagluwas sa nawala. Mga igsoon, mao kini ang misyon ni Ginoong Hesukristo nga gusto niya nga kita maluwas. Mao na hinungdan nga iyang gihalaran sa iyang dugo. Busa kay ang Ginoo nagtanyag man sa kaluwasan, angay nga aton dawaton ang maong kaluwasan nga iyang gitanyag kanato, ug samtang kita mo dawat sa Ginoo ang Dios malipay pag-ayo sa atong kinabuhi ug kita iyang gantihan sa kinabuhing walay katapusan dito sa iyang gingharian sa langit. Panahon na usab nga ko magahimo sa pag-ampo, akong gihingyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni aton dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni aton dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na, kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan sa diyutayng hikap mo Ginoo. Sa diyutayng hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios nga gusto ka nga wala gayoy mawala. Noon gusto nimo nga ang kada usa makaplagan og mahibalik sa imong tiilan. Kay gusto ka man nga daghan gayod ang maluwas. O Dios, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi among makasingkasing ug himo akining putli sa imong atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan ug buubui kami sa imong mapanalangin. Labi na sa makatauhan nga malipayon ang kinasingkasing nga nagatod sa ilang ikapulog mga halad ug ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo, panaguban, painanlaadlaw, mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha Ginoo ang mamasakiton nga nag-antos sa kanser, goiter, ulcer, high blood leukemia, insomnia, nervyos, tumor sa utok, arthritis, sakit sa kaunuran, kabukugan, ugat, dugo, panit. Ayuha O Dios, maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, akong giabog ug ginginlan ang madatay espiritu, masakit o mabalatian, gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot ug milagruhi ang kada usa. Og baguha sa hingpit imong makatawhan tangtanga mabisyo, ug itugot ng tibok pamilya magiusa sa pag-alagad kanimo ug hatagi kalinaw ang maong panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas, sa Luzon, Bisayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kini O Dios, makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat ug kapobrehon. Ug amo sang giampo ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan, gikan sa silangan kasadpan amianan ingon man sa bagatan. Humuka O Dios ang dama ila makasingkasing aron nga sadiya nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon og madinawaton sa imong pulong. Ug kaluyo sa O Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso, epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina, uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw nga Lunes. Ngang imong tabang kaloy grasya, pagpanalipor, pagpanalangin, amo na usab nga maambitan. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan ug pasalamati ang Ginoo. Ug ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon, Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kining pipila ka makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad, tabang ug donasyon alang niining buluhatuna.
akong gipasalamatan si Juni Quitara sa Aliis, Bayawan City, Negros Oriental. Pinaagi ni Genevieve Quitara. Ingom na sab ni Casiano ug Lolita Dosdos. Sa Sabang Bao, Ormoc City, pinaagi ni Decibel Dosdos. Ni Renato Loyloy Jr. sa Alihal Carmen, Davao del Norte. Ni Mercy Rosani sa Proxais, Bagumbayan, Malalag, Davao del Sur. Ni Victorio C. Borgios Jr. sa Tagbilaran City. Ni Godofredo Alimpulos sa Nueva Vida Norte, Carmen Bohol. O ni Diosdado Bulala sa Kalinan, Davao City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod o ang atong Ginoo Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong Abril 15, adlaw nga Huwebes ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 9 sa buntag sa Porokjis, Waling-Waling Street, Compostela, Davao de Oro, atbang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Porokdusi National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship. Ug amo anha diha mao si Brad Rooney Bautista. Abril 16, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental. Sulod sa flowing, unahan gamay sa Bano Bikiri, dool sa Aroma Beach Elementary School. Ug amo anha diha mao si Brad Rooney Lantuan. Abril 17, adlaw Sabado, anha sa residensya ni Nanay Rosario Balingit sa Barangay Itom, Matalom, Leyte, sa Crossing Paranonok, dool sa Basketbulan. Abril 18, adlaw Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kusalim Street, Cebu City. Luyo sa City Hall, atbang sa PNB, tupad sa Notary Public, dool sa Yotibo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo, sa Rotunda, Cambiuhan, Danao City, atbang sa Jangshap. Abril 20, adlaw Martes, anha sa residensya ni Nanay Ima Ferrer, alas 8 sa buntag, sa Magbalon Extension Market, sa Kawayan, Masbate. Pagkalas 10, anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan, Puro Placer, Masbate. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Susan Ogdani Saspa sa Sentro Placer, Masbate, Luyo sa munisipyo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Carlito Rosal sa Lampuyang Pubic Corpus, Masbate. Ug amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Abril 21, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Nanay Juanita Sabihon, alas 9 sa buntag, sa Hilaitan, Gihulngan City, Negros Oriental. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon, sa Ruha Street, Gihulngan City, Negros Oriental, dool sa Elementary School. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Inocinta Familiar, sa Sitio Bayang, Kamandayon ni Malalod, Negros Oriental. Og amo anha diha si Nanay Carmen Pabli Karamihan. Og sa Abril 21, gihapon, adlaw Miyerkules, anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda, alauna sa hapon sa Bilis, Katayngan, Masbate. Og amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Abril 22, adlaw Huwebes, anha sa residensya ni Tony Durango, alas 8 sa buntag, sa kanhi MTI Mabinay Negros Oriental, Loyo sa Public Market. Pagkalas 11, anha sa residensya ni Tatay Jordan Abrasado sa Obrero Burgos Street, Baay City. Ug amo anha diha mao si Nanay Carmen Karamihan. Abril 23 sa Don Victoriano, Josefina ug Mahayag. Abril 24 sa Pagadian, Mulavi ug Tanggob. Ug sa Abril 24 gihapon sa Tagbilaran City ug sa Escalante ug Sagay. Abril 25 sa Toledo City ug Dalagit, Cebu ug sa Staff Aguinaldo. Abril 26 sa Siayan, Sindangan ug Liloy. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulatona, text lang sa kon cellphone number 0907-41-550. Osbon ko, 0907-1111-550. O kini akong pagwali sa radyo, madung usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan, o ayo kalimot sa pagsubscribe sa akong channel nga Prince Lark, o hanto na sab ugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu mana kanunay kanatuntanan. Amen. Sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Stowe Jim Bation. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.